and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Sultihan tanang karinan. Ako, gibati ko gyud nga akong apo na sa sabakan ni Jonis. Mao kanay tinuod. Maunay matuod kong gibati rinan. Kung ikaw nasilag sa bata og nangandoy nga mawa kini sa kalibutan, apan ako lahi ko. Gipangandoy kong mataw ang anak ni Jonis. Kay dugay na kong nangandoy makakita o makagakusa kong apo sa dili pa ko mutaliwani ning kalibutana. Papaulo, Usa rinan. Rinan may panahon pa nga mabakwi mo ang tanang bati nga pagtratar mo ngadto kang Jonis. Ala adtua siya sa ospital. Adtua siya. Og ipakita na karon. Ipakita mo na ang tumang kaaghop ug ang katamis sa imong pagmahal niya. ang tinuod pa. Mahal ko kayo si Jonis. Apan maglagot ko magtanaw sa ang tiyan nga dako na. Kaya bisag unsaon pa. Hugaw gid akong nauna ng bata. Dili ko magkadawat nga ako siyang anak. Wala ko'y mahimo kung ingon yun niya ng imong una-una. Busa, paabuta na lang unya. Nga usanin ning mga adlaw, makigbuwag na gid mo sa hingpit si Jonis. Rinan, ang mga pagpailob ug mga pag-anto sa tao adunay kinutuban. Tingali og pagamahayan mo raon niya sa tibok mong kinabuhi kung padayon kang magmatigas sa imong balatian. Di ay ba? Noy kanura. Ay, maunat na Jonis. Nakaani na sa rinan atong wakapas imong panimot. Ay, limot ligog sulti mo. Kulata mga ganitong papa mo, Manuel. Pero wag mo sukol si Nanoy, wag mo sukol. Hinoon, dali kining gawas. Ug nagbilin og puong, nadili ko no siyang nagsugo og tawar ng pusilong ka. Kay usa man sab siya sa gipsanginlan ni papa mo ining nahitabo nimo. Alagay. Mao di ay nga. Wa na siya mapalik. Ay, paita ni pagkauta. Kay nahadlok di ay siya nga magkaabot na usab sila si Papa. Ana gina. Mahadlok na gyud tong mapakita nimo dinhi sa ospital, oy. Hay, kapait pa yan imong kaminyo unday, oy. Paminaw na ko, day, no? Paminaw na ko. Murag dili naman yun matapos ng imong mga pag-antos uban sa imong bana. Purbida! Kung mahitabo ka na, Noy kanura. Pagka makaluluoy ka niya sa umaabot kong anak. Nga matao nga hinikawan sa pagbangga sa iya kamahan. Hay, purbida gayon. Kung mahitabo na way amahan nga mo ila sa maong bata kung matao na siya. Hala, ita no. Para na kunay. Di naman tingali na importante. Total ang tanan, nagmahal mas bata. Lakip na gani ang amahan ni Rinan na man nga andam siyang muila nga iyang apo ang imong anak. Bugtong si Rinan ng day, may nagmagaya siyang balatian. Usa ko na ako pa ikaw, day. Ako pa, no? Ako pa ikaw, no? Ay, buwagin lang ng bana mo, eh. Buwagya. Aron magkabaton ka nagkalinaw sa mong kinabuhi na, Jonis. Noy kanura. Ay. Ni ka man tuod sa bahay nagpundo. Apan wa ka laing nahimo. Gawa sa pagsigi na laghilak. Kana tungod kinaguol ko daan. Nasakot na ako si Rinan. Kana tungod kay dili maayo ang gibuhat mo. Mas maayo pa si Rinan kay nimo. Kay bisan dili niya madawat ang gisabak sa iyang asawa. Apan wa gid sa maghimo og dautan. Gipaabot lang niya nga mismo ang iyang asawa na ang makigbuwag niya nga dili na makaantos sa bati niyang pagtratar kaniya. Pero ikaw lain ka. Dautan ka na kayo gihimo. Tungod kay nagdali ko nga magkabuwag sila. Ilabi na nga may kumpisalan ako si Rinan nga hangtod karon. Ang iyang asawa pa ang iyang gimahal pag-ayo. Unya, solbad na ba ka nang mamatay si Jonis? Kung kamo mangyod ang gilatid sa kahitasan nga magkadayon, paabuta.
nga siya na ang mubuwag sa droga. O kung dili man gyud sila magkabuwag kana nagpasabot nga sila gyud ang gitagana sa Dios. Ug ikaw, bugtong sulbad lang gyud nga mahimo mo mao nga hikalimtan mo sirinan sa hingpit ug pabuta nga dunay laing lalaki nga manuktok sa imong kasing-kasing. Kanang usa ka lalaki nga way kabilinggan sa kinabuhi. Mientras mo pitik pa kini ako kasing-kasing, dada. Bugtong sirinan lang ang higugmaon ini. Mahunong lang ang paghigugma ko sa maong lalaki. Kung mahunong na sa pagpitik kini akong kasing-kasing. Binuang! Hinanggaw ng gugma! Why Dakong kung hinanggaw! hinanggaw, Dad? Nga gustong mapatay o magpagkamatay. Basta kay mahunong lang kining gugmaha kung patay na ko. Apan mientras buhi pa ko, way laing babae nga makaangkon iya gawas ng nako. O kung mawa na gani si Junis ng kalibutan na, unya mo ayad na sirinan siyang gugma na rin ako. Wa ko'y laing mahimo. Ingon na lang yun ini ang buhaton ko, Dad. Patyon ko sirinan. O pagkahuman, maghikog sab ko! Christy! Christy! Diin ka man ang taon maliwat, oy! Wa mo na ni anhing mami mo kanang maong kinaiya. Di na natamutok ba ang bahina, Dad? Hinuutabangi ko! Ano matuman ang ipangandoy ko nga magkabalik ni Sirinan? Dili ko magmalipayon, Dad, kung panayon nga maglikay na ako ang maong lalaki. Mintras husto pa kining pangisip ko. Dili mahitabo nga tubayan ta ka sa imong mga tinunto. Kay kung tumanan ta ka sa gusto mong mahitabo, daghan na tang buang. Bahala ka! Basta kay ayaw lang din kong babagi sa gusto kong mahitabo. Kay kung padayon ka gani nga muol kontras sa tanan ko pagabuhaton. Anaha na gid unyang higayon nga mawadaan ka og anak. Timani ka na, Daddy! Christy! Ngano ka man gyud, Manuel? Nga babagan man gyud ko nimo nga moduaw sa atong anak. Wa naman kay angin kabalakan ang iyang kahimtang kay pinangga na siya sa iyang bana. Unya nga dili ka man mosugot nga moduaw ko niya, ha? Kuan, kining di lang ko gusto na sumukon pa nato ang ilang kamalipayon karon korason. Pasag di na lang gusto siya dito kun. Igo na nga nasayod ka nga malipayon na si Junis. Manuel, mura og lain maninoon ni pagsabot ko ining tanan mong mga lihok. Murag doon na kay gilimod nako. O siya gilimod ba? Ay, wa ako'y gilimod mo korason. Kung sa man sa ko ni ilimod ko ni mo nga wa man. Basta. Karong gabi mo duaw gid ko ni Junis. Ay, Bahala na og dili ka mosugot. Basta kay makikita gid ko sa atong anak. Aron masuta ko kung tinuod ba ang imong gisulti nga malipayon na siya karon uban sa iyang bana. korason. Ay, salamat. Kay nauman na yung operasyon, nakuha na yun ang bala nga miungot sa bagad ay sa ibong apaga. Gusto na ko nga mo kawas din sa ospital ni Kanora. Ay, magagad lang tas doktor nga nagatimani mo, day. Ayaw, pagdali-dali, day. Basing karon si Manaha ka, kagawas ka na. Sirinan, wala gid siya mabalik din eh. Wag gid siya pati ako kahingawa ining nahitabo na ako. Ay, nahadlok lagi to siya, day, ni Papa mo. Kinaigo ko to. Ay, igo to suk magpapa mo. Kapila ka to maigo, day. Pero wag yung musukol sa nanday. Wag yung musukol. Kaya kung wa pa to na ko, pugngis, Papa mo, day. Day, bunog. Bunog. Itong ayos ni nanday. Itong bana mo, bunog ito. Nagpatara mo lang, day. Ang lawas ko nilinan. Murag pansimbagoy. Napakbat. Ay, murag pansimbagoy. Kaluoy sab ni Rinan. Nasukmaga noon siya ni Papa Manuel. Ito nang palihog ang akong cellphone ay Kanora. Basin siya na sabning nga nawag. Ganito, adiyan. Aday. Siya gyud kini. Hello? Ha? Nakatultol ka na ning ospital nga akong naimutangan. Ayaw lang una og ari. Basin og magkaabot unya mo sa akong bana. Paabutan na lang nga magkagawas ko. Basta kay magkita unya ta, ha?
No, ayaw na lang lagi. Please, ayaw pag-ari. Diyos ko. Dili ko gusto nga mo adi siya. Dili pa karon mao ang gustong adlaw. Day, kinsa man gyud day. Kinsa man gyud ka nang nagsigig panawag ni mo day Jones. Ha? Kinsa? Unsa? Mao ka na pa. Gusto ko mo daw pagbalik sa nimutangan sa kong asawa. Apan mahadlo ko ni Papa Manuel. Nasuko ka siya na ako. Ay. Nala, paglikay lang una sa kasamo. Ayaw lang una pakita dito si mong asawa mintras init pang uo sa imong ugangang lalaki. Unya lang pakita ni Jones kung magkagawas na siya sa ospital. Apan kung magpakita ka man ganit niya, aron imo lang gyapon siyang pasakitan og sulti. Mas may pagdili ka lang magpakita si mong asawa. Gusto lagi kong maadto karon niya sa ospital pa. Gimingaw ka ni Junis. Ay, wa lagi gihapoy kapuslanan nga moadto ka. Kay maglagot ka maghang magtan-aw nga dako na ang iyang tiyan. Busa pagpuyo na lang niya. Gusto lang ko magkakita siya na ako nga maduaw ko niya. Ako lang napugan akong kalagot yung magtanaw sa dako na niyang tiyan pa. Ay, pastilan gani mo rinan. Kung nahitabo pang nadaot ang bata nga iyang gisabak sa pagpusil, no? Sa niyang gipusil siya. Ha, pagkadako ka ang problema. Gusto ko maduaw niya pa. O gano'n di ba dapat usab ang ugangan ko na laki? Kuyugi ko. Ha? O balik ko sa ospital pa. Sige na. Gusto ko maduaw sa kong asawa. Abi na ko gili ka na magpakita na ako. Ako gini siyang gikuyugan, day Jones. Kaya nahadlok lagi ni siya nga ikaabot sa niya si papa mo. Junis tuhoy ko. Wa ko labot sa natabong pagpamusil ni mo. Si Christy ang gipasagilan ko sa tanan. Huwag nasuko na ko niya. Gani. Ako na siyang gibuwagan. Unsa? Tinuod ka ni Nana. Gibuwagan na ni mo si Christy. Oh. Kaya wa ko makayon siyang gibuwag ni mo. Gusto ko magkabuwag tang ikaw mismo ang makigbuwag na ko. Apan dili sa ingon nga patyon ka. Ang imo ng anak hindi ko madawat. Apan ikaw. Mahal ko gyapon ikaw, Junis. Oh, tingali si Papa Manuel karon. Oh, Ikaw? Niya ka? Pasaylo ako nga gisupa ko ang imong gipahimang noon ako. Hindi mo ani sa ospital, Junis. Junis, kinsa siya? Siya ba ang puganti nga amahan siya mong anak? Ikaw ba yung amahan sa kisabak sa kong asawa? Ha? Hayop kang pagkabana! Hoy, animal! Ayaw ko latahan nga akong anak! Buutan ang imong asawa! Ikaw lang ang bugtong lalaki sa iyang kasing-kasing. Ug ikaw lang ang bugtong lalaki nga nakasul sa iyang lawas. Busa ayaw siya paantusa og sama niini. Hup!